Maayong buntag kaninyong tanan, ani ang lakat sa panahong karong Sabado sa Bantag, Enero 13, 2024. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, ang shear line padayon kini makaapekto sa silangan bahin sa Kabisayan ug ang amihan nga hangin padayon sa kini makaapekto sa ubang bahin sa Luzon ug sa Kabisayan. Samtang ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province diin makasimnati og usahay pagdag-om ngadto na sa mapanganoron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa localized thunderstorm. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ang mohuyop gikan sa amihanang silangan direksyon ug kasarangan ngadto sa dagko ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24.2 ngadto na sa 32 antas sentigrado. Ang dagat motaob karong gabii sa alas 11:45 nga adunay sukod nga 1.3 meter ug mohunas karong buntag sa alas 7:55 nga adunay sukod nga negative 0.4 meter. Og wala tay gale warning nga giisa diri sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw musubang karong buntag sa alas 5:58 ug mosalop karong hapon sa alas 5:34. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao, kini si Francis Simorlan.